March, April ko na. Regular na ito sa panahon ni Gobernador Rigamo. Ano na, ihatag niya saan tamang atong panahon na tumupod na matay sa Gobernador Rigamo. Niya gandaot po si Gobernador Reyes. So, wala ko ito nahatag. Una nga. Karon, kung reklamo sila, nang nitap na naloy po nila, di ako po sa nisportaan, ilaha man yun na. Services rendered na atong 2022. Yun na, nakadungog po mga istorya ba, kabahin na nihangyo, na ipapil o paswildo itong mga ubang BHW. Kung nga, tamsa, kung ilan ang buhaton, kung buhaton po na ni Gobernador, ni open up sa Gobernador o mga buhat nga dili subay sa accounting rules and procedure diri sa ato ang padagat sa gobyerno. Kung ano man, ato pa man ang 2022, kitsa may governor atong 2022. Kung ipasulod to sa payroll atong 2022, ipasulod sa kinsa may mamirma ato, kinsa may mo pirma accomplishment ato, kinsa mo gamang payroll, di pa man sila gobernador ato. Aksyon Balita! Ang imong kagawasan, mahagtos kung ang kagawasan sa isig kaigon. Nahimugso na, aniya na ang tulumanon sa radyo. Nga katawhan ang nagpalayo. Aksyon Balita! Akong hingaliban, wala ko'y gikahadlukan. Kaunang mga isyu o mga importanteng kasayuran nga may kalambigitan ang tanang mga miyembro sa katilipan. O karon, aniya ang inyong alagad sa kahaginan. Aksyon Balita! Maayong buntag, maayo pong buntag sa imo ang mga tigpaminawan, mga sumo. Kasunod sa imong programa o mga avid fans nimo. May buntag. Kabay nga ng BHW o among mga BNS, ang gireklamo ra gud ani nila ang ilahang honoraryo atong 2022 nila nga 2022 nila nga honoraryo. Services rendered naman to nila atong 2022. Wala ni sila nagreklamo karong 2023 kay wala pa man humanang tuig sa 2023. Ang practice magud ani sa province o the same po na practice diri sa among lungsod na at the end of the year, at the end of the fiscal year, mamo po ni calendar year, ipagtigop to tanan nilang honorarium from January to December. Usa na mo dito ihatag kay sarado man ang libro na to at the end of the fiscal year, anang December, sarado man na. So para ma-obligate para isang sa sunod tuig na namo mahatag ang ilahang honorarium, mahatag na sa tuig. So amo na sila tagaan na. Ilan ang monthly nga honorarium sa ilang pagtuyok-tuyok to sa ilang barangay. So karon sa lungsod amo na nang nahatag atong 2022 ang probinsya ihatag na unta to nga kinamatay mas gobernador Rigamo. So na-postpone. Then namatay po si Gobernador Reyes, so, na-postpone na po. So karon napuli si Gobernador Chaco, natingala naman po lamang nga nganong dili ihatag ato man ang honorarium atong 2022. Actually, ako na nang i-follow up ni Governor. Nag-follow up mi itong una namong ISICOM meeting. So, ako i-follow up itong ang honorarium sa among mga BHW. Hindi katawa siya. Hindi siya nga ako na itong amo sa sabutang daddy. Yang daddy. So, sige, go. Kung mauna, basta kayo follow up ako. Sige, amor to sa istoryahan. Munang, tama po may nga ihatag. Tingala naman lamang may nga atong September 6 may murag last payout sa tanang lungsod. Ang San Jose may wala. So, mutong nireklamo ang presidente sa BHW, si Nangkunya Ruiz. Tanong wala. So, the meeting sila dito sa probinsya, sa tanang mga BHW, murag, I think sa tanang lungsod, ito yung reklamo sa PHO. No, muna nga ang karon puno na siguro sila sa ilahang goal po sila kay daghan pong expect kay mga usually ihatag mo guni sa province ang ilang honorarium every March April ko na regular na ito sa panahon ni Gobernador Rigamo. Na ihatag niya saan tamang atong panahon na tumupod na matay sa Gobernador Rigamo. Niya gandaot po si Gobernador Reyes, so wala ko ito nahatag. Muna nga
Karon, kung reklamo sila, nang naloy po nila, di ako rin sa gisportaan, ilaha man gina. Services rendered na atong 2022. Yun na, nakadungog kong mga istorya ba, kabahin nga nihangyo, na ipapil o paswildo tong mga ubang BHW. Kung nga, tamsa, kung ilan ang buhaton, kung buhaton po na ni gobernador, ni open up sa gobernador o mga buhat nga dili subay sa accounting rules and procedure diri sa ato ang padagat sa gobyerno. Kung ano man, ato pa man ang 2022, kitsa may governor atong 2022. Kung ipasulod to sa payroll atong 2022, ipasulod siya, kinsa may mamirma ato, kinsa may mo pirma accomplishment ato, kinsa mo gamang payroll, di pa man sila governor ato. So, nahimuta nga ang kwarta sa 2023 ihatag sa mga services atong 2022 dili man ron mao. Kaya atong fiscal ko na to, ang fiscal year is ang atong budgeting mo end man anang fiscal year o atong same sa calendar year. So kung imuwi mo na, so mo end po na anang anang tuiga. So na-incur naman anang tuiga, dili na siya pwede mabayaran sa laing tuig. Okay, paano na imuwi man. So muna nga, kung kana ilang gibuhat, which is kung siguro ipaminaw, ga-open up po siya sa iyahang pagalingon sa mga legal entanglements niya. Muna yung mahitabo. Muna nga, nalibog po ko kay kung naminaw ko sila ng mga tawhana, dili kani mga tawhana, wala na sila tarong o suporta sa ilahang leader, kung dili ilahang gito, ilang leader po boss. Na dili mayo. Okay, so may reaction nimo nga nipaabot pud si ang kanini usas mga tawo nga ningon nga dili na amo nga issue kun dili sa 2022 pa na siya nga dili sa among administration karon. Actually, tinod na dili na sa ilang panahon sa 2022 pa na. Pero ang payroll ana naa naman nahimo naman. So ang ilang obligasyon ana ipasweldo ra na. Ipahatag na kaya naman ay payroll na. So papirmahan na lang na ipadawat sa mga honorar sa mga BHW ang ilang mga honorarium. So wala na sila obligasyon na wala na ta sila responsibilidad na og basta kailan na presume na proper na paghimo ni ana. Kay kompleto man ang atong mga BHW dili na mga katong kuan lang no, mga BHW nga bagoong gipang-appoint mga pinunit para diha skilled. Kanatong mga BHW gipang-accredit na, trained na sila. Actually paglingkod na ko ana 2016 diri sa mong lungsod, na sila. Pag barangay election 2018 ipangtangtang ng uban ana. So kami nga programa sa lungsod og health, ang province na programa sa health, amo na silang gi-retain. Kay kabalo na sila ang trabaho, trained na sila. Accredited na niagi na sa among local health board, i-endorse na most province. So muna na sila. Dili na sila katong mga bag-ora nga walay trained. Ayan, well, doon na mga trained bago ana na among gipang accredit po, kaya amo nang gipang train. Kaya ang programa sa health, kung imong tan-awon gyud, dili lang sa tibok barangay no, diri sa San Jose. I don't know kung sa lungsod, pero diri sa San Jose, ang mga barangay diri sa San Jose wala ko'y programa sa health. Wala na sa programa sa health, ka-assist lang na sila sa programa sa health sa lungsod. Sa gilingon na nila inyong mga budget sa every barangay. Bago na sila programa sa health. So kami diri sa lungsod, among programa nga gidala, among programa sa lungsod sa health. Ang programa sa health nga among gidala kami sa lungsod, sa province o sa national. Kami may na doktor, kami may na nurse, kami may na midwife. So kami makasupervise aning mga BHW. Kanang mga gi-appoint nila, I don't know kung sa gipambuhat anang ilahang mga BHW. Kasi kanang ilang mga BHW. Yung naitrabaho tungod kay alalay raw sila ang barangay kapitan. Siguro naglimpyo silang balay. Sogo paglimpyo sa ilang barangay hall, panilhig sa ilang tugkaran,
assistant sa ilang barangay kapitan, ay yaya sa ilang mga anak. Siguro mo na trabaho sa ilang mga BHW sa ilang barangay, ngunang ilang kasweldoan pa-honorary man. Pero kaning sa lungsod, among mga BHW 2018, amo ra nang ipadayon. So kanang gingon nga naa sa mga ngipang BHW nga daghang trabaho sa ilahang barangay o daghang nanguha mig report sa ilahang barangay nga mga BHW dako kay nang dakong bakak na. Kay una wala kabalog unay kaong report. Unsay kwaon nga mga datos na ganin ay nahitabo diri sa among lungsod nga mga BHW tungod kay mga BHW mga silingan naman no to among mga accredited nga BHW. Ya pa sa barangay kang kawas. Among mga BHW ko amo ang midwives naa sila yung mga operation nito hatag po mga vitamins. Ang target is 0 to 59. So 0-59 sa mga trained nga BHW kung sa among mga health practitioner dire kabalo na nag-unsay pasabot ana karon tungod kay amigo ra sila dito ang ilang mga silingan nga mga BHW gipang-appoint ni sa ilang kapitan so gitagaan pod susko kay gitagaan ang katuman ng 51 anyos nga ulitawo individual basta kay 51 anyos nya kanang 0 to 59 sa health dira sa BHW kanang diha sa among RHU ang pasabot ana 0 to 59 months dili years gani dili hubog kay kung nahubog to na adunay adverse reaction ko siguro mamatay di kami na koy mabasulan ato kana mo nay usa sa among gilikayan nga dili mahitabo atong mga BHW atong gipang train atong gipang accredit para manubag sila kung unsay manubag sila sa mga dili maayong mga panghitabo. Okay, so ani Mayor, makapasalig ba siguro ta sa ato ang mga BHW sa 2022 may paglaom ba ni sila nga mahatagan sa solarium sa province? Well, actually obligated naman na unless og na magic ilang himuon ana kay obligated payroll naman na nasa magic himuon na sila illegal nga mga activity nga himuon mabuhat siguro magdilito sila matagaan pero base pa sa ilang accountant base po sa ako pong ipangutana ang provincial treasurer o provincial accountant ingon mga services rendered na mayor payroll na ni salig ko mong bayo kay na services render naman na. So kung karong 2023 kung dili nila itagaag i-accredit ang mga BHW makadawat sila. Kabalo naman sila og unsay kuan pod. Kung gigamit naman guning pamulitika nila nya sabot na sila ana. So karon sila pod ang ilang gireklamo ra gyud ang ilahang 2022 nga kuan 2022 nga mga honorarium.